Alright, may gabi so another Facebook marketplace nga kuan nga tingnan ni transaction. So kani nay mo palit ani. So tana, let's go kuyog ta. Uban ni ko ninyo. Unsa na oras gabi na ra ba? So let's go. 9:49 na sa gabi. So ato ta. Ay. Hanggaw ni sa kinana rin ni siya ni parking dire kita. Alright, let's go. Gabi na kayo. Ay, init. Arin ako dire sa mong community mo magkita mi sa mupalit ani tana po kani. So ang akong baligyan ni is 80 akong baligyan ni gikuan ni nako abot pilit ako ni G's medyo pala ni G's or yeah murag G's ako ni kuan gapon siya kanang kuan ba lamp ba table lamp nya kuan course light nga kuan unique kay ni siya unique. So mana siya, let's go baby. Dili na ako doon ako sa balay. Dili ako sa balay. Kuyugi ko ninyo kay gabi na kayo. Baanta ba? No? Baanta kay gabi na. So, let's go. Ngita na eh. Hindi naman ito ako musugutan eh, pero sayang mang kwarta basig mo pera na maging bato pa ba manang kuan lang ko sugot na lang ko kuan dili ra gyapon ko the same ay hayag pa man kayo ang kuno recreation area. So dita mag-all kay kuan pa man hayag pa man. Aray, white ko na siya nga truck. Aray ka na white nga truck. Tanahon ako, aray white nga truck. Ano siya? Kana siya kana mauna siya yung siya nga puti. So most likely mawag na siya. Parking. Tana, ubani ko ninyo ubani ko ninyo. Let's go. How are you, sir? Alright, kumbate. So, unti pa nga na ni 60, 80 Okay, so kadiyot ra kayo. So mo na to. Kuha na siya, quick vlog. Another transaction sa Facebook Marketplace. So manang ganahan kay kuan kay paspas ba nya. Kuan may problema. O sige, maayong gabi ninyo.
Mayong buntag, mayong hapon ron sa diya. Mayong kadawon. Muli na ko. Bye-bye.